Tinanang gahian. Ano to makakaon na lang. Saan naman ito ni mo Ano mo? eh? Mas ano Di ka ba? makakaon, anak? Mo na ni resulta ni mo nga. Sige, handa-handaan ng New Year. Ano naunsa na ni? Tanawa ni. Unsa na ni? Tigi ba na lang na? Ha? Kasi magtrilyuhan na. Patinggi ako kita ka na. Nagigian. Magtrilyuhan na lang lagi na. Ang Resulta nga. Ay nga manggod sila nga. Gamay kinukuan. Ay nga manggod sila nga maghanda dyan kung tagang sa New Year kay pampaswerte. Di na, pasuswerte lagi pero kita perting di malasa ni kung market perting di ka na sobra na pa eh. Sala dari Ay oh. ba nila kung matong ka? Sala. Matong ka, unto ka na. Sana may salad perting man hindi. Naghana pa gamay ro kay gakuha na dapat isam ni salad jani. Kung saan na isa na pizza ha. Musumara na ni Pasko, di pa lima. Urot, dapat ki perting gihiat igibunon. Lupa na lang na, magtrilyuhan. Magtrilyuhan na. Kuan ay, mo na ni resulta sikag. Sikag. Kuan, lihi ng daghan kayo. Kuan. Piti na mabugdi kayo daghanon ko. Basta Kato ko ng spaghetti. Wala ko na to. tigibunon po ni kay. Magtrilyuhan. Tudo ka. Pero makuha na. Mas ka pa man kakaon na na. Perting, di nagaya. Hambay pa din isa. Ay, hindi na ka maghanda og New Year. Una na mayo. Nausan na imong kuan o. Gamay rin nakuha ang spaghetti. Ako, basta tayo electin New Year good. Daghang kay taghanda. Ato makaon to group. Di lagi mao na dai ko. Kaya taga mo ko balaya ya imong gihikay. Murag usa ka baranggayan magkakaon. Saus taw ni. Resulta. Mo sige. Sige na tagtigil ni. Ano sa din ay basta ako sa kakaon na. Inana din na di ay mangkahi din na. Sa taw ni ay. Napay Ano sa plus New Year? na mau gani dapat sige taw. Tinggahi a untol kong sige. Grabe. Gahi dapat kuana. Grabe. Susama ng cake. Ay, Cake, sama ng ay pagkaon. isa. Mao na din resulta. Duha ra ka hiwa cake nakuha. Dako kining cake ka duha ra ka hiwa. Kay tungod naghanda, pero ting daghana. Di matong kaon. Mao na din resulta doon. Ang sobra sa New Year, ganyan ito maganda sunod eh. Magkalas nas kwarta eh. Dito matong kaon. So, man gusto ka, paswerte ko na mo. Ako na maganda ang daghan. Hindi dito matong kaon. Di lagi ni pang paswerte ning handa daghan kayo kani. Ang swerte ani iro oray makakaon ni iro mo swerte ani. Naghanda ta para sa iro. Sa like makatulig ka ang tumuro ning ice cream ning gahi agangking kaya di mo gina tayo ko. Di mo gina mataga ko. Di mo mataga. Magtindiwa lang na kayo. Magkakaon ta na. Mga ganun, para sa tanan ninyo, maghanda ta ka na lang, igo, magkakaon daw, ikay, maghanda daw, tindaghana. Mao na sakit sa Pinoy good. Gada ko lang muna. Kung magkaon niya tanan eh. Ito. Karon, matigib na ka. Tigit na resulta. Matigib na lang na to ni. Man, day, cake, ang pikas, gabas, kay, Gabasan na ng cake. mana, gabas na. Ako, tigib na lang, para bukal. Tigib na trabaho niya. So, isa ko gabas ng cake ko. Ayaw lang, kay mana, nagabas na, pikas na ako naman ang pagtigib, akong ibuwag. Kapag mabuwag ko, oh, mahigim tayo agwa pag yun. Sus, paita ni Tardua. Oo, kana, buwag ng taon. Perting ay isa. Tagkugkog ni ron. Oo. Hindi ni resulta eh. O, saan na di ko magkaon pa. Ikaw, sinita na ron mga kuwanak kaya madali. Di ko ni masildi yun. Di nakaon eh. Di nahantam kaon, murag ayos, nagkugkog kayo. O, sige na, ako maging bro, nagkaon ka. Iya kanin, mabubuglawas ni Kip. Ang cake, murag ayos. Sa ang taon eh, dapay salad, murag, wak na ko kasabot, gabubuha na ni. Wak na talayan, okay, masita ganda rin, tinaganda. Wak, di tayo silbiya na. Nagdaan na sa, ang syunti, ano, iro rin nagkaon na. Di tayo na pila nagkaon na itong New Year. Resulta, tigid. Okay?